So, hi guys, good morning. Magkuhan ko try ko an bitaw. Nagatang ko isda. Mamaylay ni agi kanimang pangkuno ni lupoy. Kanimdum kong nanay ba magluto sa ingani ijang puston sa dahon. Panay pili-pili alyan na kay Tama. waylay ni aging isda. Walang pili ha. Dahil nga agi kuan man kanang sana banami shrimp nga kay bawal man ko din na Sabi mo kung pili ha. di pud so nang mag laman takuan kag may isda ana ning gihugasan yang dahon ha ang gihugasan dahon ganina sa kakuha na kanihan na ning gibutang suka o asin o paminta. Poston man siya kay kuan man gagmay. Ganahan ko ganang gagmay nga isda ununon kaysa dagko. Ang gamit ko papatan paninda ma. Sa mga ni Ron. Kay gagmay man natong poston. Bitaw no, story time. Kuan, mapagadid na wagang allergy. Get out, hindi tayo ning diha ma. Shout out. Hindi tayo ning salamat ka tayo pagpangka. Hindi tayo ning ha. Tayo mong gi. Hi, Ma'am Yuning. Kalian na kay basa mag-vlog ko. Minigyan na si Jag. Pasalamat din na si Jag. Salamat di tayo ning. Yung pagpangka ron di tayo ning. Salamat ko no. Tita Yuning sa imong pagpangga ni Ja. Sa, ano sa aka mo bakas yun di tayo ning. Bakas yun sa di tayo ning. Bakas yun sa tulog pa si Mana. Di tayo ning. Lalo man ko na si Ja. Kaya tamahan si Ja. Sa hindi ko rin mo mag-ingato kung istorya ma. Dito madyo. Mali mo sa dana ninja ha. May pili-pili kay whatever chicken. Okay, patikin mo. Kapi mo. Ma-apply na nga to ang may talaga kita rago po kong nanay magluto sa ngani. Asa lang, sa lugaran ng bayan, tita yun ma. Si Jas. Ito si Jas sa Italy. Video call ba na mo? Wala ka nga. Tangan. Video call ba na tita yun ma? Hindi si Jas video call dahil. Ano yung video call ma? Busy si Jas. Busy si Jas. Kasi ba baka sa kuludo ugma ma? Basin. Ang malipay ko ma. Isdang gagmay na. Lupoy ko no. Mananing kamo to papatan paninda ma? Ang kamo. Tama? Tama? Ang kamo. Tunod na mo ko bumitas tayo ma. Tunod na ko. Mali mo sa daanan ha. Sa ilain. Nanay bukog mo. Ano sa ibukag, marago pa na sa ginamos. Hindi na siya makabukag. Kay gagmay. So mga to, nangabungkag man. Kani harap po niya si Jang sabaw. Mariap ko yung mga tugtog kakaroon. Lagi mo. Saan ka tugtugon? Ganahan ko lang sa kanta nga Christian song. Nakaganahan ka. Hindi raw tugtog ang atuta sa langit. Kajang ka daw ino, kaya kita ramang dura. Kaya papatan mo. Huwag pas papatan na ninda mo. Maninda mo dito kay Ano ning kamo to paninda ma. Ugma mo simba ta ugma ma.
Hindi ka mo to si Jag panuroy ma. Ang kamot, pero na palit ulit. Itong pasimbahan kaya tagan mo kung taho ma. Shout out mo ti Upaw ma kay di mingaw ko mahay at ti Upaw. Uli sa Kalibutan ngiti ang atong kulianan. Ano katunog ang uma? Kumot man. Kamanggiling lamang. Char. Hay kung kita Murag tiri. suman. Hay kung kita tiri ma. Hay. Hay tita tiri. Wako ka dimingaw na po kunin mo ra ba tita tiri. Sa itakan ni. Naghanap kong pilyonon. Samtang nagkuhan ko na. Nagtak ang sahong kuhan. Ano na, namilot ko kagrabe ng pilyonon dyan. Hindi ka mo dito kapatan ng paninda ma. Yung kamo, tadadlo mo dyan naman ninda. Pagkadlaw maninda ma. Mm. Nalinan makaginang taho ma. Halin na yun. Sama. Anong kamot? Hindi pwede magkuhan. Hala, Kita mo yung tawag ma. ano yung nanawag? Ang natin yung cellphone na blue ma. Ano may nanawag na to? Man. Ang patimbaw sa kongrugo nga mga. Simba. Sila at Rhea ma. Bumapato na sila patimbahon ma. Napadyo ko'y daghang labunan. Asa na nato labhan ma. Mga ito siguro sapak. Diop di papatan ma. Ay, nako. Kabutan lagi si tayo ning nagikado ma. Lutan lagi. Daghang ko kadug labunan. Nga si Ate Flor, ningon itong anak ko nung say, nasa wasing diha. Among gitry. Sus kay, di naman mo andar. Naguba na. Manang, labunan, daghan na. Pero si Atan, ningon to na ho nga. Kuan ka na na sige mo labas mga maul. Ang bugat bitaw. Aghaw ka na ng mga gagmay t-shirt. Malabi ma. Yung sa aday kapatan ni mo. Ang laba ko rin dahil nagmandari kay. Ang daba ka karon ma. Nandi makupalabi matuog di ay hapon ma. Hindi ko ka mo pala bigtugpod. Oras na. Sa ka-oras, okay na na. Baka oras na ko matuog. Dahil na ko'y pantalon dahil. May sakto ba rin sukod sa ribi? Kumuha na naman eh. Yala na kay dako naman. Ay, doon pa man siguro nila. Luwag ka man ma. Dahil mga dako-dako paghahawak dahil. Hindi ka mo dito kapatan ng paninda ma. Ang kamot. Ang kamot kay Kuan. Ang kuha si Jag kanang bagong motor. Kuan man kanang utang. So na di pwede di pwede di maning kamot kay na ibayron nun. Nagijang daang motor. Yung gatag sa isang papa. Yung musimba bakas ang kulo ugma ma. Oo, simba ba? Nagpasimbahon ugma ma ha. Simbaha. Nagkusang kuluto kayo sa kukita mo simba si Dama.
Simba, importante. Pagsimba. Salamat ha. Buhi pa ka. Pag-iban ron. Hospital, kamalisod. Sila ito sa hospital ma. Hmm? Sila ito sa hospital ma. Ang ibang mga tao ron ba nga sakit sa ospital. Nakita ang ito magpasalamat nga. Kanta basket. Isang kupatan ma. Hmm? Isang kupatan ma. Yun. Ay, kung kinabunan. Ha? Magabi ma. Sabi ko. Ganahan pa ma kung musimbay noon ma. Ano pa? Musimba sila sa kuludo ugma ma. Ano, simba mo ko? Sila tiriya pud ma. Kulo. Ang kasimba pud sila ang kakita sa tong simbahan ma. Sariya, kay kuhan mo na sariya. Bulagin mo na. Murag di ko kay luwas ma. Born again. Mm. Nangiti si Jad. Kasimbahan. Datong Yung simbahan. timing. Hindi na ipagin. Ang tangkalan na sa Nakabutan na kita yun eh ma. Laluwi ko na yung sa akin, giluto bagas kag may pamangkin sa padakaon ni kayo. dapat ay padakon. Tagdira pwede mo gano'n makaon bisag di si Jad ako. Kay bulinaw man na. Kaon lamang good. Ayaw lang sige pili-pili kay watelain sidaan. Hindi man pwede mag-chicken per me. Kaon good na. Lami man good na. Kaon ko ma, Sagdi laman na. Di mo good na luoy. Luoy day na. nauwi kayo. Luoy day kuno rin kay gagmay. So hi guys. Madyong gabi eh. Ligamo na pagtaog kuan. Panihapon. Story time. Madyo galing kay niabot na sa tan ganina. Mga alas 2 siguro to. Yung tukar na punog kuan. Grabe dyan pamuwas ang braso likod. Ni kuan lagi ko kanang natarantan ako. Nahadlo ko sila na natugman. Wapo to sila na matug. Mga to Miss Family House kay grabe nga do ka na dyan kay grabe dyan pamuwa. Diya, agang huna-huna, nag-negative na. Nahadlo ko dito ko sa gawas, dapis krasada, naguna-guna ko. Ahanggi kon bagi divert agahang huna-huna nga grabe nang hadlo ka. Diya, ni samot may noon kay ag mga taong mulabay, makakita man sang braso nga grabe diyang puwaha. Diya na may niingan nga, huy, idagan na nagdoktor. Nani, samot jud kog hadlok. Kay grabe jud. Kanina namuha man ni pero di na jud pareha ganina nga grabe jud puwaha. Diya mura si Jag kanang sayangan na nagdangarang sa by term ni jud nagdangarang mura si Jag. Mura si Jag kanang gisilihan ba? Di pa ngaghang ba sa kay kanang nagdangarang murag nanginit ba? Nang grabe jud puwaha patighang dughan og likod. Diya may nilabay baji. Ibang gunahang mga pamilyar pag mga silingan danis ani ba. Hay nang kusnaong datong baji ha. Ijanggi buksan ang likod. Ning si nga kuang kuno dupang. Ako kasabot ni sa ng dupang. Kay di man si mo kuan, di man si ka nang steady bitaw ang grabing puwa ha. Para dani na ning hupa na si puwa pa si pero na di man maklaro pa na. Nga na si marag kuan di kadyo ba gani ha. Grabe yung puwa ha. Manang nakayungkuy na insa naman ni. Diya kato ko nang giluto nga inununa ning atan maka-trigger ko no to. Kuan man to kanang
Isa itong isdatan. Ha? Gagmay nga kuan. Sagol man to. Bulinaw di mo. Bulinaw tanan. Dahil sagol nga. Gagmay nga kuan. Okay, bogin sa tuwingan. Hindi makatrigger ko no to. Hindi nakaingan dyan ko nga, ha? Sa dugay ng kankaan no nga to. Kay sinanay, karaghanas na na mag-unon ni nga to. Di mo ko mag-allergy. Karoon ako nuhay ko mag-allergy. Nga na. Ako kasabot ganing allergy jud. Ngano ning kalit ranig. Wala ho. Start ra dinis katong kaon ko kanang barbecue. Nangapoy ning comment ningan nga kanang naibasin ko nog katong karni nga manok basi ko nog natoy chemicals hani ba? Ug unsa ba kanang di na ba to presko. Unja dugay ko nuhay mawag allergy nga diha mas Merkulis. Merkulis naman tos gabi eh. Nja, nalipay na galing ko pagka whole day sa Webis. Kay, wala ko namuwa. Nja, tingara ko gapong adlaw kay pag naman nagkaon sa pamahaw itlog lagi nga nilaga. Kadaghan naman dyan kumusod ag kanang itlog nga nilaga. Kay mabadyanay madadaling sudan daris bukid. Nilaga. Nga di mo ko mag-allergy. Bao, minsan naglibo ko dani. Nda ugma magpa-check up ko. Unuhay. Kuan man. Domingo man. Bao, eh. Basta kay nahadlok jud ko. Nda labi nagchatan ko hanggi picturean na hang mga puwas ng lawas hanggi chat sa among GC. Nga naman may mga isuon basta na ipamatian. Si Ate Flor de Lisa ningan nga magpalina ko no. Tinuod ba nang palina? Nja, papalitan ko no kong palina. Ay sa may palitan sa palina. Maymon, ano sa gandi ng agbi? Ako na lamit. Yan na. Napatay. Okay na ka? Napo, pratang din ng aga. Na pa na pero, alis ang game nagsitirisin. Ganina kay nahadok naman dyan ko kay grabe naman gadyang panginit. Init nga katil, nga lamis si kauton. Bawa lagi, uy. Karoon pa ko kasuwag na ingani ko. Aghadyan gipasangilan kadudog ni kaon ko og barbecue yung manok. Kay pag humanda to, mao naman to. Nangatil naman ko. Pero nawa na to. Kanang isa kaadlaw nga nang balik naman po. Bao, oy. Insa na ba ni? Kaptan matag allergy. Magkuwang ko saka nga na. Magsinigang og bangus. Kaya po dyan, allergy ko dito nga giluto ganina. Kay, mapod siya po ko lain di kaon. Anong tukar naman po siya nga. Mora man ito yung gikaon sa paniod to. Maymon. Luto sa ako. At tunis ko ron, kanili house kay hani patanong nanay. Kuan si bagang katingadan kay paradani. Di siya magstay di grabing puwahan eh tayo mga muhupa na siya di nakadyo bitaw mo magdangarang. Diyan nga nina. Mo kuan na siya sana mauli-ulian na siya. Mo isa ba ni? Action jud ko kabalaka. Ang kayong tag-arte na nung tadani. Nung kayong biskay atong sedanan itlog. Nalita kakawag itlog dani sa naming sedanan. Moro mo dyan yung magdadalis bukid.
Kasayo dyan, huwag na insan eh. Mula imes ko ninja, kanang family house, ang human na magpanihapon. Kay magpatulo kong nanay, ginsa. Kay dupang ko no, insan ang dupang. Kasabutan ng dupang. Diya ganina po, buntang nakamatikid ko. Nakitan ko sang tijan. Kuan ba sul-suul? Mga naman ni sul-suul mga tijan. Diya na paningon nga, di ko na ko paliguon. Hani, sabay tinuod. Ganina, nangatol ko ang giligo. Bawal ko ng tubig. Di ko kasayo dan, hindi sa tinuod, bawal tubig. Na mag-share na lang po ko danis social media kay basig napoy maka kuan ba maka relate nga ni ibang dupang sana ako kalibutan ng sanang dupang. Yan rete kakaon na nagitlog. Diya. Ganina, kanilaging kuanta ka nang nai. Pwede na ta mag-research sa internet. Nang ipagtanaw mga klase-klaseng skin disease. Nasamot ko nag-panic attack ko kay ang gitanaw mura mo nog skin asthma. Nga na ba? Uy, Lord. I cancel skin asthma ko no. Nga na, bisagin sa na musun sa na. Mali lagi ingon sa kanang shout out Inday sa Cebu ba magchat-chat mi dana ingon siya nga di ko no ko mag-research kay makasamot sa anxiety kay mag-anxiety naman ko nga nimo ko basta ka nang ako'y bation kay hamangi mag-research ko ba nga na dyan ang gawas nga na hantod hardot na ko mag-overthink na ko hantod mag-kurog na ko. Ganina lagi nagkurog na ko. Anja, hindi pwede ha dyan gilabanan. Yung gawas ko nagdakog sundang. Naguna-guna ko sa gawas. Mawal gipod to, kaya nakitaan man. Naman po yung hunong, yung man, alay, nainsan naman ka. Ada, ning samot. Agang ibuhat, ning sud ko balik, nag-worship ko. Nag-ampo ko, nag-review ko. Anja, bawo ano to sa, sige ko pag-ampo, hanggi palayas, ko ana. Yung bati jud nang libaw tang tibok balibo. Nakay guhin sa man to. Kuan jud buhat sa kaaway ning gibutang sang lawas kay libawt mo jud kang balibo sige kog ampo. Sige kog nag-worship ko. Unsa man to nabintaha si Zaba. Di man jud yung totally nawa pero ning dako jud kalahian kay ganina. Grabe gid ning puwaha. Grabe jung puwaha. Pati hangdughan naghang likod. Bawo na insan eh. Nja, maglutos ako. Share ko lang. Nainsan na ba yung imbis ka namin dyan, daghan naman nagbati-bati. Ginagod kang may hitang gituwa, guys. Dahil sinigang. Bangus, guys. Ginagod nagbangisda, guys. Labin kang tanang, guys. Hindi na ko nagagmay isda igang sudaan. Chicken. O bangus. O sinigang. Grabe kang ba na makasili. Karon pa siguro mo ka kita nga sinigang nga saging hinog. Imbento. Ito man punta.